Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa pangalan sa ngalan sa relihiyong PBCM, kami mga dapit kanyo sa mga taknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mao'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsan yung mga lingkuranan o banusab sa tagtag sa mga reduces aron sa ingon yan. Mo'y na magamit niya yung nagkaroon sa pagtur sa mga kamaturan nga among pagpadangat iya kanidyo, mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kada dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati dinhi sa Power Radio, magsugod kita sa mabati sa Kabusis Power Radio Villanueva. Magsugod kita alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabhion. O hook up kining programa nato sa Kidapawan, mabati usab kita sa Kidapawan City karon o sa ubang parte sa Cotabato, sa Davao, sa Bukidnon, mabati kini sa Teleradyo Ronda FM sa Kidapawan City. Mabati ang atong programa. Ginapangusta nato ang tanan nga nagapaminaw sa programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ang programa sa PBCA mabati usab sa Waikurat Radio FM Balingasag, magsugod alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabhion. Matag Domingo kana og sa Radio Ultra mabati kana magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon og sa Teleradyo RPN mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod alas 12 sa kautuhong lungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. Og sa Mindanao ug sa Visayas area adunay 20 city ka mga radio station din ana ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ninihiyo na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalano kay suunan kini sabi niyo alagad sa kahanginan Brother Robert John Maturan ni Piedad nga mausab nga makiguban kaninyo nining taknaron sa pagtuon ug paghatod kaniya sa kamatuoran ug magpaila pang ubang ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalangan ng mga kaigsuunan, kini si Brother Jiggy Macarayo makiguman sa pagtuon sa kamatuoran aron na muhiato dia kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta sab kaninyo mga kaiglanog kaigsuunan, kaniyo sa mga alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera mas mag-uban kaninyo nining taknaa aron sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga higala kaigsuunan ug kiniyo sabi niyo alagad sa kahanginan, Brother Richard Impidad nga makiguban kaninyo sa kataknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran ug may makapahatod kanato ngadto sa kaluwasan sa tao ug magpaila pang ubang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsuunan, ginisab si Brother Rumira Macamos katabayayong nasab karon sa pagatuod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsuunan, yung alagad sa kanginan Evangelista Brother Giselle Macarayo nga moyusa nga makiguban ng takna aron sa pagpadayon mga kaigsuunan, ibalik ko kamo kang Hermenes Macarayo sa pagisgot sa timba. Ninihiyo na karon mga kaigalaan og mga kaigsuunan ang atong pagatun-an ang kabahin may tungod sa amo ng gisaad. Niadtong miaging mga kadumingguhan din nagpamatuod mi nga adunay tulo ka dagkong panahon nga pagpangalagan. Panahon sa amahan og panahon sa anak og panahon sa Espiritu Santo, panahon sa pagwali sa amahan, panahon sa pagwali sa anak og panahon sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Ug mao kana ang gibarugan sa mga ministro sa PBCM ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Pero among giingon niadtong miagi nga gisaad namo nga pamatud-an namo ngano nga ang PBCM gitukod ni Master diri sa Pilipinas ug nganong gitawag man og Philippine Benevolent Christian Missionaries ang pagtulon ang PBCM nga gitukod ni Master. Ingon ani nga sistema kini mao ang atong pagatun-an ining kagabhion. Ngano nga ang PBCM gitukod ni Master gitawag ang PBCM meaning Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Mao nang naa sa bylaws na butang. O ang pagtulunan nga gitukod niya sa karelihiyon PBCM. Ang sistema tungod kay daan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo gitagna na nga doon na gyoy mga tao nga mulutaw nga mga lagad nga ang buluhaton naa ang stand sa Espiritu Santo gipasidaan na sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo ug ang pagpasidaan dinhi pagyud sa Pilipinas matuman atong tan-awon ang tagna di naa sa panahon sa atong Ginoong Kristo gisulti na unsay prueba ni ana Brad Romig Richard kun atong susiyon ang nakasulat sa Biblia
doon na kana ato kana pagatukion Brad Makarayo dinhi sa og ato kanang pag tun-an karon nga malabot nga gabi. Og atong basahon dinhi sa Juan Kapitulo 10, versikulo 16, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Og ako, adunay uban nga karnero nga dili sakop ni ining turila, kinahanglan paga manduan ko usab sila. Og sila, maga patalinghog sa akong tingog. Og usara unya ang magpanon, og usara unya ang magbalantay. Ang busa sa nakasulat sa Biblia, matinaw sa gibasa. Nga matod pa sa atong Ginoong Kristo, may uban siyang mga karnero nga dili sakop ni ining turila. Ang manduan sa atong ang buhaton sa atong Ginoong Kristo, manduan niya ang mga karnero nga wala pa sa turil sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ug ang mga karnero ang buhaton nila maminaw sila sa tingog sa atong Ginoong Kristo, mahimo dayon silang usa ka panon ug dunay usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, para kanamo nga PBCM usa kini katagna ug mao kini ang dapit diin katumanan nganong ang stand namo sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas. Mao ni hinungdan nganong nga kami gitawag og Philippine. Ug ngano tungod og ang pagtulunan ni gitukod ni Master kini nga bahin sa tagna pamatud-an nato nga kini tagna pag-abot sa unahan ato sang iplastar ni. Ang gibasa ni Brad Richard King James version. Brad Rumi, kung basahon nato na sa Katolik nga Biblia nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales o gipanag-usahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia ang Katoliko ug Protestante, giyon sa napagsulti ang Juan 10:16. Ato lang basahon Brad Macrayo ang nasitar nimo nga sitas. Dini nagaingon, ako adunay ubang mga karnero nga wala pa may sakop nining turila. Kinahanglan gayud dadun ko sila ni atong klaron dadun ko sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa na lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Busa sa nakasulat sa Biblia matinaw nga matod pa sa atong Ginoong Kristo, may uban siya mga karnero nga wala may sakop ni ining turila. Pagkadadon sa atong Ginoong Kristo, mamati sila tingog sa atong Ginoong Kristo, mahimo silang usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. May magbalantay nga mulugar kanila, niya nang usa ka panon. Pero mo itiman nato sa King James version, giingon sa atong Ginoong Kristo nga dili sakop ni ining turila. Sa Bibliang Katoliko, wala may sakop ni ining turila. May mga karnero ang nga gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero, nganong giingon namo ng tagna na? Tungod, kay ang gitumbok, nga giingon pa na nga sa umalabot, palaabuton ba? Ang kanang panon, nga mahimo silang usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Unsay prueba ni ana Brad John. Ang prueba niya na Brad Macarayo, ato ram basahon diri sa The Easy to Read New Testament, John chapter 10 verse 16. I have other sheep too. They are not is this flock her. I must lead them also. They will listen to my voice. In the future, there will be one flock and one shepherd. Kung sa ato pa, may uban pa akong mga karnero, wala sila dinhi sa inyong grupo. Kinahanglan pasudlon ko usab sila. Maminaw sila kanako. Sa umalabot, adunay usa lang ka panon nga may usa lang ka magbalantay. Busa sa nakasulat sa Biblia, in the future, there will be one flock and one shepherd. Sa ato pa, may uba, matod pa sa atong Ginoong Kristo, maminaw sila kanako sa umaabot, adunay usa lamang ka panon nga usa lang ka magbalantay. Sa ato pa, may usa ka magbalantay, usa ka panon, giingon sa umalabot, in the future, there will be one flock and one shepherd. Ang say gigamit nga sa nabasa, sa umalabot, mahimong usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Sa atong nabasa, nga nakasulat sa Biblia, mo nang among giingon tagna, kaya ang gigamit nga termino sa atong Ginoong Hesukristo, sa easy to read version, basa sa atong nabasa sa balaang kasulatan matinaw nga giingon
nga sa umalabot mahimo silang usa ka panon. Kinsa sila? Mga karnero nga wala mahisakop o wala pa sa turil sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang pangutana, Brad Jisrael, literal bang mga karnero ang gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo nga wala pa may sakop sa turil o wala pa sa turil sa atong Ginoong Hesukristo nga sa umalabot nga panahon mahimo silang usa ka panon ug dunay magbalantay? Literal bang karnero o dili? Dili, Brad Makarayo. Kung Kaya dili literal nga karnero, unsa man ang karnero ang gipasabot? mao ang mga tao, Brad Makarayo. Niya itong basahon diri sa nakasulat sa Ezekiel Kapitulo 34, versikulo 31, gingon, ug kamo nga akong mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsibanan, mga tao man. Ug ako, mao, ang inyong Dios nagaingon si Uba. Sa ato pa, Brad Makarayo, ang karnero, mga tao diay. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga mga tao ang gipasabot nga mga karnero sa gibasa ni Brad Jisrael. Matinaw sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa ang atong nabasa sa balaang kasulatan, mga tao di ang gipasabot. Ato nang tinaw na, og ako aduna pay ubang mga tao, mga karnero man na, nga wala panining turila. Kinahanglan pagamanduan ko sila sa umalabot, mahimo silang usa ka panon o usa ka magbalantay. Ang pangutana, kinira. Kay mga tao man ang gipasabot nga mga karnero, sa ato pa, may mga tao na nga nasulod sa turil sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kinsa sila? Walay lain. Mao katong natawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga duruha ka bahin. May gikan sa Hintil o may gikan sa Hudyo. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basa na to nakasulat sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 24, giingon sa pagpahayag sa Biblia. Nga mao kita, nga iyang gitawag, dili gikan sa mga Hudiyo lamang, kundi dili gikan sa mga Hintil usab. Busa tinaw nga nakasulat sa balaang kasulatan, nga kung kinsa katong nasulod sa turil sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mao katong natawag nga duruha ka bahin, may gikan sa mga Hintil o may gikan sa mga Hudiyo sa atong nabasa sa Biblia nga gitawag sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Kung gitawag man ang Hudiyo ug mga Hintil, unsay tumo nganong gitawag sila? Gitawag sila aron sa pagmantala sa maayong balita. Unsay prueba ni anak Brad Richard? Atong pagabasahon din ni Brad Makarayo sa sa Buhat Kapitulo 16, versikulo 10, palihog pagbasa. atong pagabasahon din nila Brad Makarayo sa Buhat Kapitulo 16 versikulo 10 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Og sa nakita niya ang pananawon diha naglimbasog kami sa pagikan sa paingon sa Macedonia og sa nasabot namo nga tawag kami sa Dios og aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Busa gitawag din sila og sa pagkakita niya sa pananaw diya nang limbasog kami sa pagikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Unsay purpose nganong gitawag ang mga Hudiyo og mga Hintil? Gitawag sila para pagwali sa maayong balita. Kano sa sila gitawag? Sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kinsa sila? Mga tao nga nakasulod na sa turil sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Nagwali na. Gitawag sila. Ang pangutana, unsang matanga sa wali? Ang giwali nila, Brajigi. Kay gitawag man ang mga Hudiyo ug mga Hintil. Ang katuyuan sa pagtawag, pagmantala sa maayong balita. Di modo, magwali sila, magmantala sila. Unsa bang balita nga gimantala nila nga maoy purpose nga gitawag sila? Unsang balita? Mo ka na ang maayong balita, Brad Makarayo. Sa atong Ginoong Hesukristo. Sa prueba mo. Og ang prueba niya na to lang basahon diri sa ikaduhang mga taga Korinto kapitulo 10 bersikulo 14, 13 paingon sa 14. Excuse me. Apan kami dili magapasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala naglapas sa among sukod nga daw wala kami
ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa, wali di ay sa atong Ginoong Kristo ang ilang giwali. Kinsa ang nasulod na sa turil? Katong giingon sa atong Ginoong Kristo, may uban pa akong mga karnero nga wala niining turila, wala may sakop. Pero kanang wala pa masakop, sa wala masulod sa turil sa panahon sa atong Ginoong Kristo, buti pasabot, wala sila makauban ni adtong gitawag sa atong Ginoong Kristo, Hudyog Hintil nga nabutang na sa turil. Kay kanang wala pa mahisakop nga mga tao ni anang turil sa atong kanang turil, mao na ang giisgutan nga sa umalabot pa man na sila, mahimong usa ka panon ug doon na dayoy magbalantay. Gisusi nato kung kinsa ang nasulod sa turil, mao katong gipanagtawag Hudyog Hintil nga ang purpose gitawag sila para pagwali sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Diya sa gibasa ni Bradzigi sa ika-2 Korinto kapitulo 10 bersikulo 13-14. Ingon niya ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero ang pangutana, kung ang nahimutangan sa mga tinawag sa atong Ginoong Hesukristo, turil ang gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba ang gipasabot sa turil? Ang gipasabot sa turil, nagkahulugan ka na og iglesia or simbahan. Unsay pruiba ni anak Brad Jisrael? Ang pruiba ni Brad Makaraya itong basahon diri sa Kulo Kabildo sa Katoliko og ni sakop ni Manalo ang utanag tubag ni Antonio Labutanya sa Lubitanya. Oh. Niya sa Pahina City. Sinulat ni Lubitanya na, hinikay ni Lubitanya. Sige. Niya atong basahon diri sa Pahina City gingon. Ang gipasabot nga turil sa mga karniro mao ang tinukod nga simbahan ni Kristo o iglesia. Busa, sa nakasulat sa Biblia giingon ang gipasabot kuno nga turil mao ang simbahan. Gibutang ang sitas, Mateo 16:18 hangtod 19. Unsay nakasulat sa Mateo 16:18-19? Kung unsay nakasulat diha, betan-aon ta Brad Rome. Unsay nakasulat sa Mateo 16:18 lang atong pagabasahon. Kay mao man kuno nay gipasabot nga simbahan. Unsay gisgutan diha? Doon na gyud tukuron ni Ginoong Kristo nga iglesia. Maklaro ta gid dinhi karon pagbasa Brad Makarayo atong kabasahon sa nakasulat sa Mateo 16:18. Ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. Busa sa nakasulat sa Biblia, gitin-aw nga ang katudeng gibutang nila nga giingon gipagpasabot nila sa Kulo Kabildo sa Katolikong sakop ni Manalo sa pangutana tubag man na unsa man ang kuan diha, unsa man ang gisulat o gihikay ni Antonio Lubitanya naa diha nga gibutang sa Pahina City nga gipasabot nga ang turil maong simbahan. Unya gibutang sa sitas Mateo 16:18. Ang sulat sa Mateo 16:18-19 giingon nga iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Gumikan kay nga atong Ginoong Kristo nagtukod, gitun-an nato niadto mga previous nga Domingo nga atong giwali diri sa ere nga ang kanang gitawag og iglesia mao nang gitukod ni Kristo nga si Kristo ang ulo ug ang iglesia nga gitukod gitawag lawas Kolosas 1:18. Ug diya sa unang Korinto 12:27 kanang iglesia nga lawas mga tao ang gipasabot nga matod pa ni Pablo kamo mao ang lawas ni Kristo matag usa ka ninyo bahin dinhi. Sa English King James version kung basahon giingon na now ye are the body of Christ and members in particular. Kana diing mga tao nga gipasabot nga lawas nga mong iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo gitawag na sila di ay o iglesia mga membro sa atong Ginoong Kristo sa opisyal naman nga ngalan sa makadaghan nga pagtuon sa Roma 16:16 iglesia ni Kristo. Kinsa nagtukod? Si Hesukristo mismo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana ang gi-record diha sa Biblia. Karon ang dakong pangutana kinira. Kinsa ang nasulod sa turil o unsa ang turil nga gipasabot? Iglesia nga gitukod ni Kristo. Buti pasabot ang Juan 10:16. Ako adunay ubang mga karnero o mga tao nga wala may sakop o wala masulod niining iglesia nga akong gitukod. Pagamanduan ko sila. Sa Easy to Read version, gibasa sa Juan 10:16. Pagamanduan ko sila, mamati sila sa akong tingog, ug sa umalabot, mahimo sila adunay usa ka panon, ug adunay usa ka magbalantay. Sa atong nabasa sa Biblia, katudi ay panon,
nga sa umalabot pa sila mulutaw, may magbalantay nga mulugar sa umalabot nga panahon, buti pasabot, nganong umalabot kay wala sila masulod sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug maupo na karoy hinungdan ngano nga among gidala kini sa ire, diin kami nagsaad ngano nga ang PBCM natukod diri sa Pilipinas ug nganong gitawag og Philippine Benevolent Christian Missionaries ang PBCM nga gitukod ni Master nga usa ka reliyon nga giparehistro ni Master sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 ni atong August 12, 1967 gitukod niya na rehistro sa August 12, 1971. Makita sa screen no? Oh. Mao na ang bylaws nga nakarga dia Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Oh, registrado Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Nakita sa screen, makita ninyo sa Facebook, makita sa YouTube, makita ninyo sa YouTube, makita ninyo. So ingon ni ana nga sistema. Karon dinhi na ang pangutana kinira. Kung nagpamatuod man mo, basig na ay makaabot sa una-huna karon sa matag usa nga nagsudog sa Facebook ug naminaw sa Power Radio ug naminaw sa dinhi karon sa programa sa Kidapawan o sa ubang parte sa Cotabato sa Davao sa Bukidnon dinhi sa teleradyo Ronda FM sa Kidapawan nga og diris Villanueva Kabuses Power Radio nga maminaw nga muingon sila sa ilang hunahuna. Kung kamo man ang gipasabot sa turil sa usa ka panon nga wala pa may sakop sa iglesia ni Kristong gitukod ni adtong gitukod sa atong Jesucristo nga nabasa sa Biblia. Nganong ang stand ninyo naa sa dapit sa Espiritu Santo? Amo ra nang pamatud-an sa unahan. Pahimutang lamos inyong gilingkuran. Kung kamo nga naglantaw sa Facebook karon, ayaw i-off inyong cellphone para nga makita ninyo ug mahibaw-an ninyo ug unsa gyud ug ngano nga kanamo kana natuman ng tagnaa sa PBCM nga nangalagad diya sa Espiritu Santo. Kamo po naglantaw sa YouTube, inyo pong lantawon hangtod pagkahuman para inyong masayran. Ngano nga kami ang katumanan ni ini o giunsa namo pagpamatuod na. Okay, dinhi na ta ato nang susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Tagadiin ba? Mo niya nganong wala man masulod ni adtong iglesia o makauban sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo sa opisyal nga iglesia ni Kristo nga nasulod na sa turil o simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo nganong wala sila maapil kay sa atong nabasa duha lang ang natawag sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. May ikatulo pa kabahin nga pagatawagon sa Dios nga atoan nahimutang sa halayong kapanahunan o halayong kayutaan. Halayong dapit. Tan-awon ta sa Biblia. May tagna bagyod ni ana sa Biblia. Brad Jiggy. Aduna gyud Brad Makarayog. Ato lang basahon ang St. Luke, The Acts of the Apostles, translated by C.H. Rio. Chapter 2, verse 38 to 39. And you will receive the gift of the Holy Spirit, for it was to you that the gift was promised, to you and your children, to all those in distant times and places, whom the Lord our God calls Him. Sa to pa, ug inyong madawat ang gasa nga Espiritu Santo kay ang saad alang kaninyo ang saad alang kaninyo. Kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga pagatawagon sa Dios diha kaniya nga atoa pa sa halayong kapanahunan ug kayutaan. Busa. Doon na day ikatulo kabahin nga pagatawagon nga atoan nahimutang sa halayong kapanahunan o halayong dapit sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nahimutang sila. Koneksyon. Sa giingon sa Juan 16 nga sa umalabot mahimong usa ka panon. Kinsa sila? Tungod kay pagatawagon sila tuwa sa halayong kapanahunan o halayong dapit sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana ang pruiba. Busa dinhi na ta. Kung sila tawagon man sa Dios nga atoa sa halayong kapanahunan o halayong dapit,
Kung tawagon man, sama sa gitawag ang panahon gitawag ang mga Hudyog Hintil, ang purpose magwali sila, magmantala sa maayong balita ngang ilang giwali ang atong Jesucristo. Di modo kini di ay usa ka panon nga mahimong usa ka panon sa umalabot nga dunay magbalantay sa halayong kapanahunan o halayong dapit, magwali po ni sila. Karon og magwali sila, magmantala sila sa maayong balita. Sa unsa bagi pa kasama brad dyan ang balita nga ila unyang pagadadon og unsang matanga sa pagkahalayo. Gitawag man na brad dyan og halayong yuta og ang ilang maayong balita gipakasama po og bugnang katubigan. May prueba ba kita nga ato ikapakita sa naminaw sa atong programa dinhi sa Kabusis Power Radio Villanueva og naminaw karon diri sa Kidapawan sa teleradyo Runda FM sa Kidapawan City og diri sa Villanueva og naglantaw sa Facebook og sa YouTube. May prueba ba kitang ikapakita? Aduna Gilbrad Makarayo ug atong basahon diri sa mga taga Proverbio kapitulo 25 bersikulo 25. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa kana dayeng halayong dapit o halayong kapanahunan, halayong yuta ang ila di ay nga maayong balita nga pagadadon gibasa ni Brad Jan gipakasama og bugnaw nga katubigan. Ang pangutana, unsang matanga sa pagkahalayong yuta? Dinhi atong mabasa sa Isaias 43 bersikulo 5 hangtod bersikulo 6. Ingon niya atong mabasa. Ayaw kahadlok kay ako ania uban kanimo. Dadoon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ikaw gikan sa kasadpan. Timan-an nato ang punto nga may mga kaliwatan nga pagadadon sa Dios sa silangan ug tigumon gikan sa kasadpan. Tagadiin kini ako magaingon sa amihanan biyae ug sa bagatan ayaw pagpugni. Dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. May mga kaliwatan nga pagadadon sa Dios diya sa silangan. Kung tagadiin ka na sa mga kaliwatan ka na nga giingon mga anak nga lalaki, mga anak nga babae, ang mga anak nga lalaki gikan sa layo ug mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Sa ato pa halayong silangan o silangan nga halayo. Mga kaliwatan nga pagadadon sa Dios og tigumon diha sa halayong silangan. Unsang matanga sa pagkahalayo nga yuta sa Proverbio 25:25 halayong silangan pero basig dunay makaabot nga naminaw karon sa programa nga moingon sila nakabasa lang mo diag silangan sa bersikulo 5, nakabasa mo halayo diha sa bersikulo 6. Nganong inyo man ang gisumpay nga naaraman sa bersikulo 5 ang halayo kining silangan ug ang halayo naas bersikulo 6 ay bisag dili basahon namo ang bersikulo 6, bersikulo 5 lang mugawas na nga kanang gipasabot diha mga kaliwatan nga pagatigumon nga tagahalayong silangan. Unsay prueba? Basahon ko ang hubad ni James Moffat. Moffat translation sa Isaiah chapter 43 verse 5 giingon sa nakasulat. Giingon sa nakasulat. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Gikan sa layong silangan, pagadadon ko ang imong kaliwatan o gikan sa layong kasadpan, paga tigumon ko ikaw. Tinaw sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, gitawag ka na. O unsa gitawag og halayong silangan. Ang halayong yuta, din diha mulutaw ang usa ka panon nga dunay mulugar nga magbalantay. Kanos amulutaw, halayo pang kapanahunan. Halayong dapit o halayong kapanahunan. Gikan sa pagsulti sa atong Ginoong Jesucristo o sa pagsulat sa mga apostol. Diya sa nakasulat sa Biblia. Ingon yan. Asa nahimutang ang usa ka panon nga dunay magbalantay sa umalabot mahimong usa ka panon nga naa sa halayong dapit nga naa sa halayong kapanahunan naa sa halayong silangan. Karon ato pang dublihan kung giingon man halayong silangan. Gihulagway ba og unsang matang sa pagkahalayong silangan, Brad Lloyd, ang pagalutawan sa usa ka panon nga magwali sila ang ilang wali gipakasama og bugnaw katubigan
Unsa pa ang dugang paghulagway sa balaang kasulatan? Gitawag ka na og silangan sa mga pulo sa dagat. May prueba ba kita ni ana, Brad Lloyd? Anagig ka na, Brad Makarayo. Ani atong magbasahon diri sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 15, lapos na nga sa 26, gingon ka sa pagpahayag. Busa, himayaan ninyo si Jehova sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehova, ang Dios sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat, sa 16. Gikan sa kinatungyan nga dapit, sa yuta, nakadungog kami og mga awit, nagaingon, himaya alang sa matarong, apan ako miingon, nagakaniwang ako, alaot nako, ang maliputon, naglipot, oo, ang maliputon, nagalipot gayud. Busa sa nakasulat sa Biblia, giulagway pa sa Biblia ang halayong silangan. Silangan sa mga pulo sa dagat. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, halayong silangan sa mga pulo sa dagat. Din diha mulutaw ang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo ngay mga tao pa siyang manduan nga maminaw ng mga tawhana sa iyang tingog. Ug mahimo sila sa umalabot, mahimong usa ka panon ug usa ka magbalantay sa halayo pa kaayong panahon. Gikan sa pagsulti sa atong Ginoong Hesukristo. Asa na himutang? Sa halayong silangan. Halayong silangan sa mga pulo sa dagat. Atong tan-awon sa Biblia, Brad Jezreel, kung halayong silangan man ang lutawan sa mga tao, nga pagatawagon sa Dios, nga mahimong usa ka panon diha sa halayong silangan. Kinibang Pilipinas halayong silangan ba? Kay nag-ingon man ta, nga pamatud-an nato nga kanato natuman ka na ang naa sa Juan 16, o ang buhat 2:39, tan-awon ta sa nakasulat sa Biblia. Ang Pilipinas ba'y halayong silangan. Halayong silangan, Brad Makarayo, mulutaw gid na ug ato ginang mabasa diri sa A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez sa page 114 giingon. In Legazpi time, Manila seems to having the leading commercial center of the Philippines. It was the center of trade from the Far East. Sa Cebuano pa nga paghubad. Sa kapanahunan ni Legazpi, ang Manila nagpakita na nga maoy nahaunang sentro sa patigayon dinhi sa Pilipinas. Kini ang sentro sa patigayon sa halayong silangan. Busa. Ato pa mao ang Pilipinas. O busa, ang Pilipinas di ay ang sentro sa halayong silangan sa komersyo o negosyo ang Manila. Busa, ang sentro sa negosyo patigayon Manila man, ang Manila sentro sa halayong silangan. Ang Pilipinas gitawag og halayong silangan karon kaysa gibasa sa pagulagway sa Biblia silangan sa mga pulo sa dagat. Unya kay ang Pilipinas man halayong silangan. Ang Pilipinas ba pasado sa gitawag og silangan sa mga pulo sa dagat? Ang tubag pasado. Ngano man ang usa ka libro nga gitawag og Philippine History by Gregorio Imsaydi og Sonia Imsaydi, page 5 giingon, the Philippines having 7,107 islands, it is the world's largest archipelago or group of islands. Ang Pilipinas naglangkob gini sa 7,000 og 100 ka mga isla ug kining Pilipinas mao ang pinakadako nga grupo sa mga kapuluan. Tin-aw sa atong nabasa nga ang Pilipinas silangan sa mga pulo sa dagat diha sa Biblia, halayong silangan ang Pilipinas. Ang Pilipinas naglangkob sa 7,000 og 100 ka mga isla ug kini mao ang pinakadaghan o mga grupo sa mga kapuluan. Pasado ba ang Pilipinas? Pasado. Di modo. Dinhi sa Pilipinas, mulutaw ang usa ka panon nga gipasidaan na sa atong Ginoong Kristo nga duna pa siya'y mga tao nga wala pa masulod sa iglesia nga iyang gitukod og manduan niya og mahimong usa ka panon og mahimong dunay usa ka magbalantay. Asa mulutaw ka ng panuna? Dinhi sa Pilipinas. Kinsa sila? Mga kaliwatan nga taga-Pilipinas nga pagatawagon aron pawalihon sa maayong balita nga gipakasama ug bugnaw nga katubigan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana mao ang atong napruibahan karon din hinata. Ang dakong pangutana mo na ni. Di ba giingon sa Juan 10:16, og ako adonay ubang mga karnero nga wala ni ining turila
pagamanduan ko sila og mamati sila sa akong tingog og sa malabot mahimong usa ka panon og usa ka magbalantay. Dunay usa ka magbalantay. Ang pangutana kang Kristo man ang karnero. Unya kung kamoy katumanan sa Juan 10:16 nganong wala man mo magwali sa atong Ginoo Kristo. Ang tubag dili naman na among problema. Ngano igo ra man ming nagbasa sa Biblia. Ang dunay dakong responsibilidad ug nasayon sa pagwali katugyong gibahinan nga magwali sila sa balita sa atong Ginoo Kristo. Katubang gibasa kaganiha sa ikaduhang Korinto 13:14 gibasa ni Brad Jiggy. Ang problema karon kinira, ang dakong pangutana, nganong nailutaw kami nga og sa among pagpamatod nga kanamo natuman ang Juan 10:16 bisan pangistan namo naa sa Espiritu Santo nga buluhatong pagwali tungod kay ang gibahinan sa wali sa atong Ginoo Kristo sa ilang pagkatinawag ang Hudiyog mga Hintil, mga apostolis sa atong Ginoo Kristo ni declare kung sa ilang gideklarar. Basahon ko lang kining nakasulat sa hiligaynon nga Biblia, sa maayong balita Biblia, sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 10. Ingon niini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Kay ang aton mga hiyas sa paghibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Masanag. Sa ginsiling ni Apostol nga si Pablo. Siling ni Apostol Pablo, ang hiyas nila sa pagwali sang pulong sang Dios hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magtaliwan. Suno ni Apostol nga si Pablo. Si Pablo ang nagsiling. Ay kami nagbasa sa ginsulat ni Apostol nga si Pablo. Pamangkot, ano bala ang hiya sa pagwali sang pulong sang Dios nga ginsiling ni Pablo nga magatiliwan bangod hindi himpit. Ang sabat naman ay ari sa sulat ni Apostol nga si Pablo sa Roma 10:17. Gani ang pagtuo, paminawan tabalaang siling ni Apostol Pablo sa sulat niya sa Roma 10:17. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Ara na. Ang gisiling ni Pablo nga ang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahadungod kay Kristo. Ano bala ang ginsiling ni Pablo nga magataliwan bangod hindi himpit ang pagwali sang pulong sa Dios. Ang pagwali sang pulong sa Dios amo ang pagwali nila sa aton Ginoong Hesukristo. Sino ang nagsiling? Si apostol nga si Pablo. Dili naman kami mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa. Kamo nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube, dili lang nato ikalain unsaon man mauman ay nabasa nato sa Biblia. Igo lang pud namo gibasa ang nakasulat sa Biblia. Kung ang pagwali sa atong Ginoo Kristo gideklarar sa mga apostolis nga dili hingpit, dili di ay ni magwali sa atong Ginoong Hesukristo o wali sa atong Ginoong Kristo kining usa ka panon nga mahimutang sa halayong silangan nga mao ang Pilipinas. Ngano man tungod kay sila nga mga apostolis mideklarar nga ang pagwali sa atong Ginoong Kristo dili hingpit o dili maigpapadayon. Do na pay mupuli nga hingpit ang pangutana. Kung dili man magwali sa atong Ginoong Kristo kanang usa ka panon og dunay usa ka magbalantay, wali basab sa atong Ginoong Jehova Brad Richard ang iwali sa mga kaliwatan nga ania nahimutang sa Pilipinas? Brad Makarayo. Dili magwali og Jehova. Unsay pruiba niya na? Ato ka ng pagkapruibahan, Brad Makarayo, din sa Jeremias, sa iyang kapitulo 31, versikulo 31, 34, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. O aniya karon ang adlaw moabot na, pagkaingnon ko si Jehova nga, ako magabuhat sa usa ka
bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Busa sa nakasulat sa Biblia, matinaw gibasa mo, post ka diyo ta. Sa nimo basang 34. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Yuba. Oh. Unsay giingon aniya karon? Ang mga adlaw moabot na nagaingon si Yuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Unsay tugon sa atong Ginoong Yuba, Brad Richard? Og atong pagatiwason dinhi sa 34, Brad Macarayo ginaingon sa pagpahayag. Og sila dili nagyud mutudlo sa tagsa-tagsa ka tawo og sa iyang igso sa isig ka tawo og sa tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsoon og pagaingnon ilhon mo si Jehova kay silang tanan magamantala kanako og gikan sa labing diyutay kanila ngadto sa labing dako kanila og pagaingnon si Jehova kay pagapasayloon ko ang ilang kasalanan og dili na gyud pagahinumduman ko ang ilang sala. Busa sa gibasa sa Biblia gingos 34 og sila dili na gayon magtudlo. Ang tagsa-tagsa ka tawo, saying isig ka tawo, tagsa-tagsa ka tawo, saying igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Kay silang tanan na nagpakaila na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan og dili na gayon hinumduman ko ang ilang sala. Unsay tugon sa atong Ginoong Jehova? Dili na itudlo ang iyang ngalan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung dili na itudlo ang ngalan sa atong Ginoong Jehova. Kung gideklarar man sa mga apostolis o ni Apostol Pablo nga ang pagwali nila sang pulong sang Dios nga amo ang pagwali sa aton Ginoong Jesucristo, dili maigpapadayon og katoy mawala og magataliwan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, sa hiligaynon nga Biblia, ang pangutana, dili Jehova, dili pud Kristo ang iwali nila. Ang dakong pangutana, Brad, Rome, unsa man di ay waliha ang mupuli sa wali sa atong Ginoong Jesucristo kay dili man wali nga Jehova. Unsa man di ay waliha ang pagadadon sa mga kaliwatan nga ania sa Pilipinas mulutaw nga mahimong usa ka panon og magwali sila dili Hesukristo og dili pod Jehova. Unsa man ning waliha? Wali ka na, Brad Macarayo, sa Espiritu Santo. Ang atong pagbasahon ang priba dinhi atong mabasa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kung dili kaninyo na nagalagad sila. Diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang niini ang mga manulunda nga ngandoy sa pagsudong. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga wali di ay nga Espiritu Santo kung asa ka na natuman ka na dinhi sa pagtulon ang PBCM ang pagwali. Kaming mga ministro ang katumanan niya na pinanguluan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ang pangutana ngano nga gitawag kami og Philippine Benevolent Christian Missionaries. Si Master ang nagtukod sa PBCM niadtong 1967 na rehistro 1971 sa amo nang gipakita kaganiya sa screen sa baylos nga narehistro sa Securities and Exchange Commission. Iyon ana ra nga sistema. Ang pagwali sa pagtulon ang PBCM naa ang stand sa dapit sa Espiritu Santo. Asa nahimutang dinhi sa Pilipinas. Mao nang gitawag og Philippine tungod kay ang panagna sa Biblia niya nahitumong sa nasod nga Pilipinas nga gitawag og halayong silangan og dinhimulutaw ang mga tao nga sa umalabot nga panahon mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas dunay mulugar nga usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia lisod pod nga ang iwali dili mao mulugar nga magbalantay. Busa ang lugar nga magbalantay mao gyud ang Espiritu Santo nga maoy iwali sa mga katawhan nga niha nahimutal sa Pilipinas unsaon man nga niya mang ginatuman sa PBCM o ingon ana ra nga sistema. Busa sa pagpangalagad namo sa dapit sa Espiritu Santo among giwali sukad pa niadtong 1967 na rehistro 1971 nagmantala na ang mga misyonaryo ug misyonarya kauban sa mga ministro sa PBCM sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo aron ang tao makapangalagan diha sa Espiritu Santo. Pero tanawon ta sa Biblia, tanawon ta sa Biblia. Brad Jisrael,
Do na bagyoy pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Doon na gid Brad makarayo og litra for litra nato mabasa kana diri sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 giingon sa pagpahayag. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadtos nagulipon kanato. Aron mag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat ug kalagdaan. Kung asa kana kung ahat na mag-alagad sa bag-ong kinabuhi sa espiritu, kung unsa ang espiritu nga diha kita mag-alagad, mao kana ang Espiritu Santo litra por litra. Sa ang pulong sa Dios nga Biblia mao ra gyapong sita sa Roma 7:6 giingon. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia, pagpangalagad sa Espiritu Santo. Bisan pas pagampo, naa sa Espiritu Santo. Tatanan nga nagpamimbro sa PBCM, ni dawat sa pagampo. E painungod sa Espiritu Santo, mabasa litra por litras Biblia. O sa prueba ni anak Brad Robert Jan. Ang prueba ni anak Brad Macarayo, ato ram basahon diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan magatubo diya sa inyong balaang uyamot nga tinuuhan. Pagampo kamo diya sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia, doon ay pag-ampo sa Espiritu Santo. Mauna nga ang PBCM gitawag Philippine Benevolent Christian Missionaries nga nung gitawag Philippine. Tungod kay ang panagna sa Biblia nga usa ka panon mulutaw. Sa umalabot mahimong usa ka panon nga tuwa sa halayo nga pagatawag halayong kapanahon, halayong dapit, halayong yuta, halayong silangan Pilipinas. Busa gidala ang nasod nga Pilipinas. Sa pagtukod ni Master, sa pagtulon ang PBCM gitawag Philippine. Kung giingon magbinibulent atong tan-awon, ang binibulent mangod naa diha makaplagan diha sa Espiritu Santo. On sabay naa sa Espiritu Santo Brad jigi ko natong susyo nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon ang mga taga Roma kapitulo 14 bersikulo 17. Kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon, kundi pagkamatarong og pagkigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Kung ato ning basahon sa English translation, kining pakigdait gitawag na siya og peace. Ug ato lang pagabasahon ang Holy Bible sa King James Version sa Romans chapter 14 verse 17. For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Busa sa nakasulat diha nga giingon nga kana di ay giingon nga pakigdait pagkamatarong og pakigdait diya sa Espiritu Santo. Gitawag na sa English kanang pakigdait og peace. Kung atuan nato sa dictionary, unsa ang gipasabot sa peace nga Brad Lloyd? Ato kanang prubahan diri Brad Macarayo. Basahan nato una ang An English Cebuano Visayan Dictionary by Rodolfo Cabonce SJ. Sa page 712, makita natong definition o kahulugan sa peace. Ato sang basahon. Okay, peace. It is a noun, a state of rest and tranquility or spiritual content. So sa ato pa, pagdait, panagdait o kadaitan. Ug sa ubang translation Brad Macarayo, ato nang makita di sa Merriam-Webster Dictionary, gikahulugan pug kanaog benevolent. Ato sang kuandri sa iyahang synonyms. So ato sa pasabot sa ila Brad Macarayo, unsa nang synonyms? Diri ato nang sound according sa Grammarly Go, synonyms is a word that has the same meaning as another word. O sa ato pa, isa ka word or pulong nga adunay kapareha sa uban mga pulong. So, mo kana ang synonyms. So, ang synonyms sa peace, ato mabasa di sa Merriam-Webster Dictionary. Synonyms sa peace, na dire, neutral, quiet, serene, and benevolent. So, klaro kayo, Brad Macarayo nga, ang synonyms sa peace, benevolent. Busa benevolent ang gipasabot. Balikan ta ang una sa Roma 14:17. Kay ang gingharian sa Dios dili kalano ilimnon kundi pagkamatarong og kalipay o pakigdait diha sa Espiritu Santo. O di mao nang gitawag benevolent naa sa Espiritu Santo. Mao na. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nang gitawag Philippine benevolent na sa Espiritu Santo. Benevolent, peace. Sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon atong tan-awon, atong tan-awon. Munang gitawag og Philippine benevolent sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung giingon mag-Kristiyan, kinira atong tan-awon.
kung ngano nga gitawag kami og Kristiyan kinira nga sistema. Unsa di ay ning Kristiyan kun atong susihon ang nakasulat sa Biblia sa dictionary. Brad tanaw na to, Brad Jiggy, tanawon ta. Ato lang basahon ang The New Lexicon Webster's Dictionary Volume 1 page 175. A Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges his divinity. Sa to pa, ang Kristohanon usa ka tawo nga nagatuo sa pagtulon-an ni Jesus ug midawat sa iyang pagkadios. Busa ka na di ay Christian, usa na ka tawo sa The New Lexicon Webster's Dictionary sa Volume 1. Kana di ang Christian, usa na ka tawo nga nagtuo ni Kristo sa iyang pagkadios og sa atong nabasa og sa iyang pagtulunan, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa, kami nagtuo nga ang atong Ginoo Kristo Dios. Unsay prueba ni anak Brad Romy nga ang atong Ginoo Kristo Dios. Be? Ato lang basahon Brad Makarayo kini kasulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan maoy nagpadala kaniya. Maoy nagpaila kaniya. Busa sa nabasa sa nakasulat giingon nga ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan. Sa ato pa ang atong Jesucristo Dios. Mao nang giingon nga kami nagtuo nga si Kristo Dios. Kung nagtuo nagsunod sa pagtulunan sa atong Ginoo Kristo. Karon kung gitawag man duha ka matang, kung magpatawag og Kristiyan, noun og adjective. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano ang prueba, Brad Makarayo? Basa na to ang Corpus Dictionary of Western Churches, page 146. Christian, a term that as a noun means one who believes in Christ, and as an adjective means that which pertains to the historical movement stemming from Christ. So sa ato pa, termino nga kung gamiton nga usa ka pangalan, muna siya ang gitawag og noun. Nagkahulugan nga usa ka magtotoo o sumusunod diha kang Kristo. O kung gamiton isip usa ka paghulagway or adjective, referado ni adtong makasaysayanong kalihukan nga gisugdan ni Kristo. O busa, duha, adjective og noun. Asa dapita mi? Nagitawag og Christian diha sa noun, isip kami magtotoo o sumusunod diha kang Kristo. Wala kami sa adjective. Nganuman, mga makasaysayan huntong kalihukan ni Kristo nga gisugdan kaniadto. Munang mabasa diha sa buhat 11:26 nga ang mga tinunan sa atong Ginoo Kristo didto sugdi pagtawag og Kristohanon sa Antioquia. Unsay prueba ni ana o Christian sa English. Pareho pagbasa sa Acts chapter 11 verse 26, Brad Lloyd. Brad Makarayo. Verse 26 sa chapter 11. Okay. Mao kani ang nakasulat, Brad Makarayo. And when he had found him, he brought him unto Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church, and taught much people, and the disciples were called Christians first in Antioch. Busa, dito sugdi og tawag og Christian ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Asa nahimutang ang iglesia? Buhat kapitulo 1, kapitulo 8 bersikulo 1 sa Jerusalem. Asang Jerusalem? Sa Middle East, kinatong-ang silangan. Samtang, mao to dito nahimutang sila. Mao to sila ang mga kasaysayan nga kalihukang gisugdan ni Kristo kaniadto. Sila ang mga tinunan sa atong Ginoo Kristo nahimutang sa Jerusalem. Nagwali sa atong Ginoo Kristo. May mga tao pa nga anian nahimutang sa Pilipinas mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo. Mao nang gitawag mig Kristiyan. Nagsunod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Nagtuman sa mando sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gitawag og Philippine Benevolent Christian Missionaries ang pagtulunan nga gitukod ni Master. Ngano ang gitawag missionaries, ang misyon namo mao ang pagwali sa Kristohanong pagtulunan sa gisulti sa atong Ginoong Hesus Kristo. Diin ang atong Ginoo Kristo nagsaad sa Espiritu Santo nga ipadala dinhi sa kalibutan aron ang kalibutan makabaton og manluluwas
base sa gisaad sa atong Hesus Kristo, may prueba ba kita, Brad Jan? Aduna gid Brad Makarayo. Atong basahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world do not deceive him because they can't see him or know him, but you know him intimately because he remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong sugo, ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bahalag di lang tataman Brad Makarayo, tinaw og litra por litra nga ang Espiritu Santo manluluwas. Oh, busa, manluluwas diya. Imo nang gisunod namo diya kang Kristo. Tawag og Christian naa sa naon tungod kay usa ka magtotoo o sumusunod diha kang Kristo. Nagsunod lamang kami sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Nagtuman lamang kami sa among trabaho nga magwali mi sa bahin nga gibahin pod kanamo sa Dios, nga mao ang pagwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas. Nabahin ang Pilipinas sa tulo ka dibisyon: Luzon, Visayas ug Mindanao. Pagbasahon sa our country, page 47, giingon Mindanao is the land of promise. Busa ang Mindanao yuta sa saan. Busa niya sa Mindanao natukod ang pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Nasa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Busa ingon ni ana ang sistema. Ang Mindanao yuta sa saan. Busa ingon ni ana ang sistema. So gihatag na namo ang mga gisaad namo nga pamatud-an namo og among ipasabot nganong gitawag ang PBCM og Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Nganong gitawag og Philippine niya natukod sa Pilipinas. Nganong gitawag og benevolent tungod kay ang pakigdait naa sa Espiritu Santo. O nganong gitawag mig Christian tungod kay ang PBCM dili makapangalagad sa Espiritu Santo ug wala pa isaan sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo. Nga man luluwas nga gipadala diri sa kalibutan ng Espiritu Santo. Ug may among gipanghimatud-an, dili kana para pangkalaglagan ng among pagwali kun dili para sa kaluwasan. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas Dionis Sr., sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, mga panghinaot kami inyong nasabtan makamaturan nga among igapagpadangat diya kaninyo. Kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo, gubanang usab sa kung kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Robert Jan Maturan ng Piedad. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug kaniusab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Richard Impidad. Kinusab si Brother Romira Macamus. Kiniusab si Brother Gistril Macarayo, kamimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi kanatong tanan.